Tan-awa kung unsay nagahitabo kana mao si Moises uban sa iyang sungkod nga gituy-od ibabaw sa pulang dagat. Kanang uban niyang mao ang mga Israelita, apan si Paraon ug ang tanan niyang kasandaluhan nangalumos sa dagat tan-awon takon naunsa kini sa pagkahitabo. Ingon sa atong nakatunan, ang mga Israelita nakahimo sa pagbiya sa Ehipto human sa napulo kahampak duluan sa 600,000 ka Israelitang mga lalaki ang mibiya. Maingon man ang daghang mga babayi ug kabataan, uban kanila mikuyog ang usa kadakong gidaghanon sa ubang katawan nga nahimong mga magtotoo ni Jehova. Silang tanan nagdala sa ilang mga karnero ug ang mga kanding ug ang mga baka, uban kanila ang mga Ehiptohanon nangalisang kayo tungod sa katapusang hampak nga gipahamtang kanila. Busa mihatag sila sa mga Israelita sa daghang sinina ug mga butang nga hinimo sa bulawan ug sa lapi una pa sa ilang pagbiya. Tapos sa pipila ka adlaw ang mga Israelita na iabot sa pulang dagat. Dito namahulay sila sa kasamtagan. Si Paraon ug ang iyang mga tawo misugod sa pagbati sa kaguol sa ilang natugutan sa paglakaw ang ilang mga ulipon. Busa si Paraon nag-usab sa iyang hunahuna sa makausapa ug siya ug ang iyang kasandaluhan sa kaabtik misugod sa pagkugod sa mga Israelita. Sa dihang nakita sa mga Israelita si Paraon ug ang iyang kasandaluhan nga nagsingabot, nangalisang kaayo sila, apan si Jehova nagbutang og usa ka panganoy taliwala sa iyang katawan ug Ehiptohanon. Ang mga Ehiptohanon wala makahimo sa pagkakita sa mga Israelita aron pag-atake kanila. Unya si Jehova nagigsulti kang Moises sa pagtuy-od sa iyang sungkod ibabaw sa pulang dagat. Sa pagtuy-od niya si Jehova mipahinabo sa usa ka makusog nga hangin sa paghapak. Ang mga tubig sa dagat miiway ug mipundos sa duha ka kilid. Unya ang mga Israelita misugod sa pagbagtas sa latas sa dagat sa namalang yuta. Mukabat og mga oras alang kanilang tanan sa naluwas sa paglaktas ngadto sa pikas kilid. Sa katapusan ang mga Ehiptohanon